igsuon, kung ikaw bitaw nga klase nga pagkatao karon, inggitera, sinahan, madinumtanon, kusog kay mangilabot ngadto sa uban. Nga bitang sige kag tan-aw sa puling sa ubang tawo, pero wala kag tan-aw sa imong kaugalingong puling usab. Kung nagiingon nga kuha usa ang truso sa imong mga mata, una ka magkuwag truso ngadto sa uban. Ug naa man gyud mga tawo nga sa atong panahon karon bisan wala kay gihimo nila, masuko yun na sila. Bisan wala kay gihimo nila, masina yun na sila, hilabtan yun na sila. Pero luyunin yung tanan, ang sikreto lang yun ana, nga di na nimo sila ambaton kundi iampo lang nimo sila kay sila kadtong mga tawo nga makaluluoy nga gigamit in taon sa kaaway sa Ginoo aron mahimong impluwensya nga maghatag og kadaot sa ubang tawo. Muna igsuon ang taong sinahan dili magmalinawon. Ang taong sinahan dili magmalipayon. Ilabi na itong mga tao nakita niya iyang kasinahan, din mo angat lang gani gamay unya siya. Labi na kung makita niya itong mga taong iyang kasinahan nga niangat gamay unya siya wala agoy. Kaya yun na siya magbutang-butang og mga istorya nga walay kamatuoran. Munang tinuod yun ang giingon nga, kung ikaw nga tao sinahan ka, katong sige nimong gihilabtan, mao man to'y kaluyan sa Ginoo. Ikaw nga sigig panghilabot ay, okay rin imong kinabuhi, imong trabaho, kay panghilabot ra gyud. Wala jud kay mapala na igsuon. Kung di mo na usbon ang klaseng hiyas nga kaaway sa Ginoo nga batasan sa yawa, makaluluoy ka, ayaw sugot nga magpagamit ka sa yawa. Labanin na, pinaagi sa hugot nga pagampo sa Ginoo. Pangayog tabang sa Ginoo nga mawala ng klaseng batasana ug mupuli ang hiyas ni Kristo nga mo ang gugma. Ano igsuon nindot ang kinabuhi nga naa ang Ginoo. Tamis tagamtamon nga naa si Kristo sa atong kinabuhi kay ang tawo nga iya ni Kristo dili na masinahon. Kung unsay kalipay ngadto sa uban ikalipay na niya. Saksi sa uban ikatawa na niya, ikalipay na niya nga nalipay sila nga sila nilampos. Dili na ikaguol niya ikasakit. Pero katong mga taong masinahon, ang saksi sa taong iyang ikasinahan, ikasakit ikaguol na niya. Muna iyang nung Bernie Santo. Pero tanawa to mga tao nga naigugma ni Kristo, saksi sa isikataw, ikalipay pa na niya. Nga nilampos sila. Inana ang tinuligsuon. Muna akong ipahinumdom nimo ang usa ka taong masinahon, ang taong hilabtanon makaimpierno na. Ang tao nga kusog kay mangdaot sa isikataw, makalaglag na sa imong kalag. Dili ka maluwas ni anak kung dili ka mag-usab ug dili ka magbag-o. Kay ikaw walo nga balaod sa 10 Commandments nga dili ta maghimog bakak ug magbutang-butang sa atong isikataw, ni mangdaot sa atong isikataw ug mortal na kay kasuguan na sa Ginoo. Igsuon tinuod man nga di ta perfect. Pero kaya ta mag-usab ug magbag-o basta willing ta ug gusto ta. Basta magampo lang yun ta, maningkamot ta magpaduol sa Ginoo, mausab raman ta igsuon. Kay ngano ako sa una grabe ko. Pero dili man direkta manti nga nausab ko. Pero inanay, step by step, pinaagi sa imong pagampo ug pagtuon ug pagkat-on ug pagpamati sa pulong sa Ginoo ug i-apply sad nato sa atong kinabuhi. Amen.